Padayon paghihapon ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa pagpatuman og mga importante nga mga infrastructure projects sa sunod tuig. Nakalatid kini sa 10 bilyones pesos nga annual investment program sa Kapitolyo nga gipresentar ngadto sa Provincial Development Council atol sa joint meeting kaniadtong Huwebes, Setyembre 15. Giaprobahan sa konseho ang maong programa nga mas taas og 1.5 bilyones pesos kung itandi sa kasamtangang AIP sa tuig 2022 nga 8.5 bilyones pesos. Mas taas usab kini kung itandi sa minimum nga 20% nga development fund nga kuhaon sa National Tax Allocation kon NTA sa matag local government unit. Ubos sa maong programa, padayon nga tutukan sa Kapitolyo ang pagpatukod og mga gikinahanglan nga mga infrastruktura ug pagpalambo sa mga district ug provincial hospitals nga gidumala sa Kapitolyo. Thank you very much for the trust and confidence. We will continue to focus on vital infrastructure, both for our roads, bridges, and of course, water development, including the upgrading of all of our hospitals, because that is what the Cebuanos deserve. Nothing but the best. For this, the best province in the entire country. Sa 10 bilyones pesos, 3 bilyones pesos niini ang gigahin alang sa pagpasimento ug pagpaayos sa mga kadalanan, pagbuhat og mga taytayan ug uban pang mga infrastruktura sama sa mga solar street lighting. Kasamtangang moabot na sa kapin 626 ka kilometros nga provincial ug barangay roads ang napasimento sa Kapitolyo. Niadtong tuig 2021, gigahinan og 2.2 bilyones pesos ang mga kadalanan ug 3.5 bilyones pesos ang budget niadtong 2020. 3 bilyones pesos usab ang gigahin alang sa pagpalambo sa mga health facilities ug pagpatuman sa uban pang mga programa sa sistema sa panglawas. Kasamtangang gitrabaho na ang aplikasyon sa pag-upgrade sa Camotes ug Bantayan District Hospital nga mahimo na kining level 1 nga ospital. Aduna usab gigahin nga 50 milyones pesos alang sa pagpalit og mga sakyanan sama sa mga ambulansya. Ang pagpatukod og pagpaayos sa mga pampublikong edipisyo gigahinan og 357 milyones pesos. Usa ka gatos ka milyon ka pesos alang sa pagtukod og mga drainage system ug pagpalambo sa mga flood control system. Samtang 300 milyones pesos nga budget ang gigahin alang sa pagdevelop og mga airport ug mga pantalan. Niadtong tuig 2021, migahin og 265 milyones pesos alang sa first phase sa pagtukod sa Camotes Island Airport ug padayon usab ang pagtrabaho sa Bantayan Island Airport. 123 milyones ang gigahin alang sa sektor sa agrikultura nga usa sa mga prioridad sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. 20 milyones alang sa lain-laing socio-economic activities alang sa mga senior citizen ug mga PWDs nga gamiton sa mga programa sama sa pagpahigayon og halad kang lolo ug lola, Caravan of Provincial Government Services ug uban pa. Ang laing 50 milyones pesos gamiton sa pagpaayo og mga cultural heritage sites ug buildings nga usa-usab sa mga priority projects sa Administrasyong Garcia. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.